Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Mateo. Mateo, Kapitulo 1. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni Haring David, nga kaliwat ni Abraham. Gikan kang Abraham, ngadto kang Haring David, mao ang musunod nga mga kaliwatan. Abraham, amahan ni Isaac. Isaac, amahan ni Jacob. Jacob, amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Juda, amahan ni Perez ug ni Sira, si Tamar ang ilang inahan. Perez, amahan ni Hesron. Hesron, amahan ni Aram. Aram, amahan ni Aminadab. Aminadab, amahan ni Naason. Naason, amahan ni Salmon. Salmon, amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Boaz, amahan ni Obed. Si Ruth ang iyang inahan. Obed, amahan ni Jesse. Jesse, amahan ni David nga hari, Haring David. Gikan kang Hari David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia, mao ang musunod. Hari David, amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kanhi ni Urias. Solomon, amahan ni Rehoboam. Rehoboam, amahan ni Abias. Abias, amahan ni Asa. Asa, amahan ni Hosafat. Hosafat, amahan ni Huram. Huram, amahan ni Uzias. Uzias, amahan ni Hutam. Hutam, amahan ni Ahas. Ahas, amahan ni Ezekias. Ezekias, amahan ni Manases. Manases, amahan ni Amon. Amon, amahan ni Hosias. Hosias, amahan ni Joaquin ug sa iyang mga igsuon. Gikan sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia, hangtod nga natawo ang Mesiyas, mao ang musunod. Jeconias, amahan ni Salatiel. Salatiel, amahan ni Zorobabel. Zorobabel, amahan ni Abiud. Abiud, amahan ni Eliakim. Eliakim, amahan ni Asor. Asor, amahan ni Saduk. Saduk, amahan ni Akim. Akim, amahan ni Eliud. Eliud, amahan ni Ilyasar. Ilyasar, amahan ni Matan. Matan, amahan ni Jacob. Jacob, amahan ni Jose. Jose, bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga giilang Mesiyas. Busa, may 14 kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David ug 14 kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia ug laing 14 kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak, unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel
ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan niyo si ang bata og Jesus. Mateo Kapitulo 2. Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya, may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga nataw, nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita na mo ang bituon, nga nagpahibalo sa iyang pagkatao, sa pagsubang nini didto sa sidlakan, og mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda. Kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon. Lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, ug kun makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron mo adto og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakit-an nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Ug nag-una kini kanila, hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insinso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nag-ingon. Bangon, dad-a ang bata, ug ang iyang inahan, ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes, aron patyon. Busa, mibangon si Jose. Gidala niya ang bata ug ang inahan ug mikagyo sila ni adtong gabhiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatno ni Herodes nga nalingla siya sa mga bisita, hilabihan gayud niyang sukua. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa 2 ka tuig ug ubos nga didto sa Bethlehem ug sa mga dapit nga kasikbit. Kini pinasikad sa iyang pangagpas nga maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo, natuman gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay og pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak ug walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Sa patay na si Herodes,
usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Matud sa anghel, busa mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan, sa pagkanungog niya nga si Arkelao na ang naghari sa Hudiya, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo, pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea, ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagailhong taga Nazaret. Mateo Kapitulo 3. Miadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Hudiya, ug nagwali nga nagingon, Hinulsuli og biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan, mao ang gihisgutan ni Propeta Isaiah sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agianan. Ang bisti ni Juan, hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, ug nagbakos siyag panit, ug ang iyang kanunon, dulon ug dugos. Unya, nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem, ug tibuok lalawigan sa Hudiya, ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala, ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila. Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo. Makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Naggiok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan nga miingon, Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mateo Kapitulo 4. Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii
ug unya gigutom siya. Ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, Anak ka man kaha sa Dios. Himuang paan kining mga bato. Mitubag si Jesus, Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Ug gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan. Anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sabnayon kanila aron dili maigom sa bato, bisan gani ang imo tiil. Si Jesus mitubag, Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, Ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka ug musimba kanako. mitubag si Jesus, Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, Uyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan, ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalainlaing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug tabok sa Jordan. Mateo Kapitulo 5. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon,
kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios, nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biyabiayon og daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. Kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang ilabay, unya tunub-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa, sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises, ug sa mga pagtulunaan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Pusa, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa, sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labaw hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa, inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran, ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug bilangguon kaniya. Ug magpabilin ka didto, hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot
makaangin kanimo sa pagpakasala. Putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa, bisan wala magluib kaniya, makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa, kung magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga asawa kaniya, makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo, nga giingna ng atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun musaad ka. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo kun oo, o dili kun dili. Kay kun may musubra pa niini, kana, gikan na sayawa. Nakadungog kamo sa gingon kaniadto. Mata bayrag mata, og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot, nga pang ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang ibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo ug balig usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugma maulamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala buila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Mateo Kapitulo 6. Matnguni, nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ngang naghimo niini, nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi, nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila
sa ilang ganti. Apan kun mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan, ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtutuo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila. Kaya ang inyong amahan, nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa, ing nahinuon niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo, sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway, aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, o gantihan kaniya. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini, ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya ug anay nga magakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga naa kanimo, kangit-ngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Dili mahimo ngang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon, uunungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Apan sultihan ko kamo, nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga puhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan? Pagkagamay ninyong pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka, kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mo'y gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo.
ang inyong amahan nga tua sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa, ayaw kabalak-i ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Mateo Kapitulo 7. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isigkataw, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isigkataw, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may truso sa imong mata. Tigpakaron ingnon, kuhaauna ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita kapag ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kinitamak-tamakan lamang nila. Pangayo ug kamuhatagan, pangita ug kamu makakaplag. Panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan, ug ang mangita makakaplag, ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak, kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin, kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan, may balong muhatag ug mayong butang, ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa ka ang inyong amahan, nga tua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang, ni adtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban, ang buot ninyo nga ilang buhaton nga na kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod, sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit, mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton, dili mamunga ug maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga, ang punuan nga walay sakit. Sama nga ang masakiton nga punuan, dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mga mini nga propeta, pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Busa, ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug nagtuma niini, mahisama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug dili mo tuman niini,
mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso ni adtong balaya. Natumba kini ug nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus ug sulti ni ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa autoridad. Mateo Kapitulo 8. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto nimo, makahimo ka paghinlo kanako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan. Gusto ko, mamaayo ka. Ug diha-diha na ayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod nga naayo ka na. Sa pagsulod ni Jesus sa Kapernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy. Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda. Dili makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, Moadto ako ug ayuhon ko siya. ang opisyal mitubag. Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kun suguon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kun tawgon nako ang usa, muduol siya. Ug kun suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo, nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tao, nga dunay pagtuo, nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan, ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak, ug kang Jacob, didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngitan, diin maghilak sila, ug magkagot ang ilang ngipon. Ug miingon si Jesus sa opisyal, Pauli sa inyo, ug mahitabo ang imong gituohan. ug ang sulugoon sa opisyal na ayo ni adtong taknaa. Unya, miadto si Jesus sa balay ni Pedro, ug didto nakita niya ang naghigdang ugangang babae ni Pedro nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton o gihuwasan kini sa hilanat. Mibangon og misilbi kaniya. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu, pinaagi lamang sa pulong ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isayas. Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian og mga sakit. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga biduol kaniya ug miingon. Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya. Ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon. Ginoo, mupauli na ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag. Sunod ka nako. Ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay.
Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya, mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo! Tabang! Malunod na ta! Si Jesus mitubag. Nganong nangahadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gibadlong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila. Unsa pa gyud di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mupatuman kaniya. Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara didto sa tabuk sa lanaw ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila. Sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo? Bianhi ka naron pagsakit kanamo bisag dili pa panahon. Dili layo didto, may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kung mabugot mo kami, pasunla kami ni amang panon sa mga baboy. Sige, panulog ka mo. Miingon si Jesus, ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nanggawas ang tanang tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangaliyupo sila nga mubiya siya sa ilang dapit. Mateo Kapitulo 9. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya, may pipila ka tawo nga naghatud ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko. Anak, ayaw ka bala ka, kay gipasaylo na ang imong mga sala. Unya, may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon. Nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya. Nganong naghuna-huna man kamug dautan? Hain may sayon isulti. Gipasaylo na ang imong mga sala, ubangon ug lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko. Bangon, dada ang imong higdaan ug pauli sa inyo. Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nahingangha sila ug gidayig nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhes nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya. Sunod ka nako. Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Parisiyo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an. Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon. Pagka maluluyon ang akong gusto, dili mga halad. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala.
Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana. Nganong kamiraman ug ang mga Parisiyo ang nagpuasa kanunay, apan ang imong mga tinun-an wala? Si Jesus mitubag. Naghuna-huna ba day kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti, kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Ug walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino. Kay kun himuon niya kini, mabusbus ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan ang tua og hikapa siya, ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babae nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, Kung makahikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, Ayaw ka bala ka, anak. Ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Ug diha-diha dayon naayo ang babayi. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikiro alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, Panggawas kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lang siya. Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot niini ug mitindog ang bata. Ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang duha ka buta nga lalaki. Naninggit sila, Anak ni David! Kaluyin taon kami! Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, Oo, sir! Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon, Mamaayo kamo, sumala sa inyong pagtuo. Ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gipamalita hinuon nila ang kabantog ni Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, dihay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kinig yawa. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon, Wala pa gayoy nahitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Parisiyo, Ang pangulo sa mga yawa mo ay naghatag kaniya gahum sa pagpagula kanila. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila ug walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani.
Mateo Kapitulo 10. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres. Si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Si Felipe ug si Bartolome. Si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis. Si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo. Si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinluoy ang mga sanlahon ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdala kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora, kaysa mga tao niya ng lungsura. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo, kay may mga tao unya nga mudakop ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug pinaagi niini, makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa espiritu sa inyong amahan, nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan, sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo, nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel. Muabot na ang anak sa tao. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angayng malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay, ginganlag Beelzebul, unsa pa kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutsyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban.
Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios, nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muilaog mo angkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ayaw kamo paghuna-huna, nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kun dili espada. Hinuon, mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao, mauraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an ako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an ako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tao nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tao nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbog na tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud.